Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kanin. Manausap kanino. Mga igsoonsod ni atong santos nga misa atong apil sa atong mapag-ampo ang kaayuhan sa nang mga masakiton. Atong pangayoon sa atong manggiluyon nga Amahan ngayang ibubo ang iyang grasya sa pag-ayo kanilang tanan. Lugaron maandam ta sa pagsaulog nining atong santos nga misa atong hinulsulan atong mga sala may gitagpasaylo sa atong manggiluyon nga Amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga may nulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Among Ginoong Dios nga naghimo kang San Benito nga abad nga halangdong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot na ngamuyo kami nga palabihon namo ang imong gugma labaw sa tanan ug nga maglakaw kami diha sa pagtuman sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mong lingkod. Pagbasa. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo, ug ang iyang bisti nalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruha nila kapako, ug ang ilang tiil sa laing duha kapako. Ug gigamit nila paglupad ang duha kapako. Ug nag-ingnanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Unya natayog ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahob sa hilang mga tingog ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko kay dili ako takos moatubang kaniya, kay dautan ang matag pulong nga mugula sa akong ngabil. Ug nagpuyo ako tiwala sa mga tao kansang mga pulong dautan, kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya, ang usa sa mga serapin milupad padulong kaniya, nagdala siyag baga, ug kinuha niya gikan sa halaran. Gipaghiran niya ang akong ngabil, ug nag-ingon siya, makatandog ikini sa imong ngabil nga lawala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, ug kinsa man ang moadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako,
Sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag, gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw, O Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa halangdon. Ang imong mga balaod, takos gayod nga kasaligan, ang kabalaan, angay sa imong balay, O Ginoo, sa tanan nga mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang labing gamhanan nga atong Diyos, marunong sa gihapon, haleluya, ug sa katuigan nga tanan. Ang Ginoo manaakan. Manaw sab kanina. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo. Ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angayng maglipay ang tinunan kung may sama siya sa iyang magtutudlo. Ug ang ulipon may sama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamukadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa kahayag, ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglang isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok nitong mupatay sa lawas, apan dili magapatay sa kalag. Hinunua, kahadloki ninyo ang Diyos nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa usa ka dako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan paniana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo
bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang moangko natubangan sa mga tao nga siya ako ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko sab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daigon ka, O Kristo. Pinaagi sa pulong sa Ebanghelyo ang atong mga salaunta mapasayn. Amen. Mayong buntag natong tanan. Manbuntag. Ang atong Ebanghelyo, atong Ginoo Jesucristo, iyang giandam ang iyang mga tinun-an sa usa ka misyon, no? Ang misyon nila nga itudlo ang gingharian sa Dios ngadto sa mga tao. Yang pasidan-an niya sila nga ayaw mo kadlok, no? Ayaw mo kadlok nga musulti. Ayaw mo kadlok sa mga tao nga makapatay sa lawas sa pandili, makapatay sa kalag, no? Mas kay loki ninyo ang Dios nga makapatay sa lawas ug kalag dito sa impierno, no? Pasidan-an gyud niya daan. Matong isog kay sila, isog kay silang nangadto sa tibuok kalibutan, no? Kani si Saint Benedict or San Benito atong gihandom ron, no? Dito siya sa bukid naghermit. Siya manlok dito. Tagaan siya gahasa sa Dios kanang pag-ayos mga masakiton. Kawa siya madlok sa kunsang sakita na yung mga tao muduol niya. Siya madlok, no? Manang gipanundoman tas Ginoo mga igsoon. Kitang tanan apil ta ning misyon nga gisanong sa Dios ngadto sa iyang mga tinun-an, apil ta ning tanan. No, labi na ng pagsulti sa kamatuoran, no? Nasahin ko dito sa Bohol. Suko kang vice mayor nako kay sige medyo kog ingon magpakasal ang tanang nagpuyo-puyo. Sige medyo kog balik-balik hantod nga naabot ang adlaw sa kaslo nako ang tanang nagpuyo-puyo. Yan ibo kung anong ang tagad ang vice mayor nako. Ano kung si balik-balik anang pakasal na mo mga napuyo-puyo. Mauday kay suod sa dugayng panahon gapuyo-puyo rito silang yang asawa niya. O sa ko kibaw niya mga lawat ra ba pagkaibaw na ko nga puyo-puyo rito sila. Wa silang pagkasal, wa na ko sila hatagi communion. Porting sukuan yan report dito sa diocese, no? Sulti kita sa tinuod mga igsoon bahalag yung si Jesus bisad ka na pa inyong mga buhok giihap na daan. Grabe, no? Ang buhok giihap daan niya sa panahon ni Jesus na yung mga langgam nga ihad tag sa kadako rang presyo. Niyon si Jesus bisag ang mga langgam way mga tagak diha kung dili pagbuot sa Dios. Buto sabot ni Jesus gibantayan tang tanan ay kadlok. Kinahanglan mo tuman yun sa sugo, no? Gahapon ako'y gibisita nga magtiayon. Sila lang taong duha sa ilang balay nga tulokbok yung anak. Yan ang hadlok sila kay yung tulok ka anak
Suko man nila. Ningko, pagpaubos niya, pasayloas lang tanan, ay gadlok. Nga, di sila managad ninyo. Sige lang sila kaampo. Amen? Instead nga, mahadlok ta, ato lang iampo ang mga tao. No? Si Jesus, huwag siya madlok ay. Mato, ang mga tinunan po niya, pero madlok, kay nagoy saad sa Diyos. Bisan ang inyong mga buhok, iihap na nako. No? He cares for us. He will always protect us from harm and trouble. No? Hinaupunta. Nakatigong kita isip katilingban aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Diyan sa pagampo mudango kita karon ngadto sa Dios ug kita miingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalanginin kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, mga kaobispuhan, ug ang tanang gitawag aron paggiya sa katawhan sa Dios, nga magdumala sa katawhan ngadto sa kaybalo, ug sa pagtuo diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalanginin kami. Nga hatagan kita sa grasya, sa pagsagubang, sa mga kalisod nga sitwasyon uban sa kaisog, sayod nga ang Ginoo sa kanunay anaa sa atong kiliran, aron paghatag kanatog kusog, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalanginin kami. Nga ang mga batanon, nga mamalandong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, makabuntog sa ilang pagduha-duha, kahadlok o kawalay kasiguruan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalanginin kami. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim o kahupayan nga bugtong dala ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalanginin kami. Nga ang mga matuuhong mipahulay na, makaani sa ganti sa ilang pagbudlay, didto sa walay katapusang gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalanginin kami. Among langit ng Amahan, nangako kami sa among kausa, ngana kanimo. Ihatag kanamo ang kusog sa pagsunod kanimo, bisan diha sa among mga pagsulay ug mga kalisdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ganipag mo Diyos na kalibutan, nagikan sa iyong kamagyatagon daw at kumiyalad ka. Ang pangabot sa ito ginamas ng samantang. Lawasog ka na, ihalad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalambusan. Ginoo, ani ako, nga andam sa kanunay, walagad kanimo. Mga igsuon pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, sudo nga maluluyon kining balaan nga mga halad nga mong gidala sa pangilin ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo. Sinunod ang iyang mga panag-ingnan, mahimo untang takos sa pagdangat sa mga gasa, sa panagiusa ug kalinaw diha sa pag-alagad kanimo. Kini ang mga pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Maanaw sa kanino. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa tong Ginoong Diyos. Angay ug matado. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidyunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa imong pagganti sa ilang mga panungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug panag-ingnan diha sa iyang kinabuhi. Abyan diha sa iyang pagpakiguban kanamo. O panabang diha sa iyang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kaniya. Ang dili malaya nga purong-purong sa imaya, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa ulayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong maya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sa ang panihapon, mikuha si sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuong. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na kato among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluon. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Puno sa pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon ang Amahan namo. Amahan Manamo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon na nagpasaylo kami sa nagsala kanang. Kuyaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay, nunua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang baho ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kani. Manaw sab kanimo. Ato yatag ang kalinaw sa gusa with a smile, no? Ang kalinaw na kaninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsoon, kini si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa tong Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayan mo kalawat kanimo, Pagpamahal. pari pamulong mo lamang ug mamaayo. There's a call going out across the land. Magampo kita. O Ginoo, human madawat ang pagpasalig sa kinabuhing tunhay, itugot nga mag-alagad unta kami pag-ayo diya sa imong buhat ug may gugma sa mong kaigsuonan sa mainiton nga paghigugma. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. O manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahala na tong santos nga misa, panglakaw kamo, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Panahon na tumanong ang mga damo, ang